Adunay advantage, aduna sab disadvantage. Kanang opinyon sa pipila ka intern kun on the job training students sa Jensen, may kalabutan sa plano nga giduso sa kongresista sa Kamara nga ibawal ang pagpadala og mga OJT sa ubang nasod o lagyong lugar aron nga ma-comply ang requirements sa ilang eskwelahan. Mga tourism, usually sa ilahang mga OJT jud out of the country, sugtan sila sa school. Pero para sa kuha, na-part na kung kami dalon mi bawa sa ibang lugar para dito mi mag-OJT, na-part sa kuha nga modili ko. Syempre ang financial ba, kung kaya pud ba sa to ang parents na i-provide tong kailangan nato nga gaston, syempre dili lang man na ingon na pag adto nimo dito ang sagot sa eskwelahan, syempre amo man gihapon na ang pamasahe, tulugan dito sa katong lugar. Namaga-uyon ko sa mga tao nga kung kaya man lang nila masustenara ang ilahang financial nga para maka-OJT sila sa ubang nasod, why not? Pero mas better man good na kung utungha ka dito sa laing nasod, mas mag-gain pa nimo experience. Ang basihan man gud nato dira unsa ang experience na makuha nimo ug paano ka makihalubilo sa ubang nasod. Kung kay man gud siya i-push nato, una nato consider ang una is financial jud. So kung wala kay kagasto, wala kay bayad sa kanang mga requirements, dili jud ka OJT. Muna siya gina-require jud siya. Sa sugyot ni Deputy Majority Leader Representative Erwin Tulfo ug uban pa nga kaubanan ni ining kongresista, dagan sumala pang mga ginikanan ang mga nagapamaligya sa ilang kabtangan ug nagapangutang aron lang nga masustentuhan ang internship sa ilang anak sa abroad nga maoy ginalikayan ug tumong sa maong sugyot sigon sa opisyal. Uyon sa maong sugyot ang usa ka ginikanan kabahin ni ini ilabi na sa panahon karon. So kung nagpropose sila nga dire na lang mag-audit, mas maayo. Kay makaminom sa gasto. Budget jud sa ilang allowance, ang ilahagan ning kuan igo lang gyud pamasahe. So ang ilang mabalik sa ila ang bilin wala na gyud. Tama-tama na lang gyud pang pamasahe pa uli. Ilawom sa proposal ni ini sa Kamara ang pagbawal na sa mga tulunghaan nga ana sa State College o Universidad ang option sa mga OJT sa abroad o lagyong lugar. Gipunto ni ini nga ang kahanas sa usa ka bata ana mismo sa estudyante o dili sa eskwelahan o kung asa kini nag-intern. In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile, Brigada News.